Tuo na lang, Aron Madali, ni Clavel Salibay. Talagsaon nga 15 feet megamouth shark ang naanod sa baybayon sa Pilipinas. Usa ka talagsaon nga 15 feet ang sukod sa megamouth shark ang nadiskubrihan nga patay na kini nga naanod sa baybayon sa usa ka baryo sa Pilipinas nga nakit-an sa mga mananagat sa hilit nga dapit sa probinsya sa Sorsogon. Wala pa masayod ang mga opisyal sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kon BFAR sa hinungdan sa kamatayon niini. Uban sa dako nga bulbous head o 50 kalaray sa mga ngipon, ang talagsaon hitsura nga iho unang nadiskubrihan ni atong 1976 sa usa ka sakyanan sa panagduki-duki sa US Navy sa katubigan sa Hawaii. Ang megamouth shark o Megachasma pelagius mulangoy sa giladmon nga 200 meters sa adlaw o 20 meters sa gabii. Gikan usab kini sa Lamniformes order of sharks nga sagad na ilhang mackerel sharks nga naglakip sa great white shark. Itom nga gray brown sa ibabaw o light gray ngadto sa puti paubos. Ang megamouth mao ang ikatulo nga nailhan nga species sa planktonivorous shark. Ang laing duha mao ang whale shark o basking shark. Ang ilang pagkaon naglangkob sa plankton, gagmay nga hipon o jellyfish. Aduna usab 269 ang kumpirmadong panghitabo sa megamouth shark sa tibuok kalibutan. Ug makita sila sa Pacific, Atlantic o Indian Ocean. Samtang sila naguna nga napuyo sa laong nga dagat, moabot sa ibabaw aron mukaon sa gabii. Ang mga megamouth shark nadakpan sa baybayon sa Senegal, South Africa, Brazil, Indonesia, Pilipinas, Thailand o California. Lisod tuhuan apan adunay kamatuoran. Tuo na lang aron ta madali, Clavel Salibay. Tuo na lang aron madali ni Clavel Salibay.